Gipamatud-an sa upat ka mga saksi nga pugsanong gisakay sa usa ka minivan ang usa ka babaeng gibanabana ang nag-edad og 30 anyos sa nahitabong kagubot sa Puan Talomo proper Davao City pasado alauna sa hapon ni atong adlawng Lunes, Agosto 24, 2026. Sa bulag nga interview sa DXDC-RM in Davao kang alias Gina, Nene Carla Ogrina, dili tinuod nga pangalan alang sa ilang seguridad, nga pulos nakasaksi sa mong insidente ang biktima nagbaklay ra dayon giagbayan sa lalaki ug gipasakay sa maong minivan. Matod pa nga ni balibad ang biktima apan gitulak sa suspect ug adunay nibira kaniya sulod sa maong van, busa malampuson kining napasakay ang maong biktima. Ato maminahon ang mamahayag tingog sa usa sa mga nakasaksi. Minivan, ningkalit nag-park dira, abi na ko mupalit sa tindahan. Na natingala lang ko, gidagit na day ang bayi. Nakita gini mo. Opo, nakita jud nako. Pila ka buok ang nagdagit? Isa rin yung naog, pero pagtuklod sa bayi, dit paingon sa sulod sa van, naay ning back up. Panangkanong imbestigahan ang maong insidente samtang gibarugan sab sa mga nakasaksi nga wala sila nagkulang sa pagtawag sa mga pulis pinaagi sa Central 911 aron masalbar pa ang biktima. Sukwahi sa pasangil nga ila kining gipasagdan. RMN News.